Sukad human masugdi ang pagpamakuna batok sa COVID-19. Wa pay ni usa ka senior citizen ug kadtong adunay comorbidities kun may sakit og nag-inom og tambal ang nakaangkon og daotang epekto human mabakunahi. Siluan meron din sa report. Gipahibaw sa taga City Health Department nga sa matag tawo nga mabakunahan, maghatag sila og card diin ana ang numero nga ilang mamahimong matawagan. Apan gipahibaw ni May Cheryl Tipait, National Immunization Program Nurse Coordinator, nga hangtod karon wala pa sila'y nadawat nga reklamo gikan sa mga senior citizen ug sa adunay mga comorbidities nga may gipamati sa ilang lawas human mabakunahi. Sa karon sir, wala pa mangyoy nagtawag sa mga sa among vaccination card na aman mi ibutang diha nga unsay kinsay tawagan ang ayan tawagan kung naa sila'y mood on. So far wala pa nanawag na mo. Samtang ganihang buntag, gisusi sa City Health Office ang Hoops Dome nga magsilbi unyang labing dakong vaccination venue sa Dakbayan. Apan giangko ni Grace Mary Karungay, Nurse Coordinator sa City Epidemiology and Surveillance Unit, nga nagkuwang sila og mga nurses aron mopadagan sa mga vaccination sites. Iyang gipahibaw nga may napo ka mga nurses nga gi-assign sa Department of Health sa Dakbayan aron makaabag-abag sa vaccination program sa Dakbayan. Matod ni Karungay nga may 100 million pesos nga gigahin sa pagpalit og mga bakuna aron mo'y kuhaan sa gastuhan sa pagpadagan sa vaccination sites. Padayon usab nga nanawagan karon ang Dakbayan og mga volunteer nga moabag unya sa mass vaccination. Adto kuhaon tanan among mga resources from kanang mga personnel, transportation, or kanang sa mga venues, sa meals, sa mga allowance sa mga kanang ni tabang adto nato siguro kuhaon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.